Ang kamatayon ni Kristo sa krus gitawag og kadaugan para natong mga magtotoo. Kung ang imong anak nga nag-eskwela niya nangandoy nga muluwas sa Pilipinas tungod aning dako kayong korupsyon, unya dili pa siya ka-graduate, tulo pa lang katuig sa college, ilansang na sa cross, unsa may tawag nimo ana? Kadaugan o kapildihan? Hoy tubag, wa katiwas og eskwela pero daning kamot kita sa eskwela kay inikalampos na niya, mudagan siya pagka presidente sa Pilipinas, niya iyang usbon ang dagan sa atong nasod. Niya wa kahuman tulo ra ka tuig pag eskwela gilansang sa cross og namatay, moingon kang natuman gyud ang pangandoy sa kong anak. Mana ka? Mga naong ninyo ga kusmoderman. Tubaga lang ba og kamulay pa-analyson? Kapildihan oy, ang sagot taon. Wa katiwas mong eskwela. Si Kristo mianhis kalibutan, matud pa diri sa atong ebanghelyo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Ang tumong niya dili pagsilot kung dili sa pagluwas. Pero unsa man pagkaunsaa nga gipatay manoon siya, tulo pa lang katuig pagsugod niyag sangyaw, gilansang man sa cross, namatay man 33 sang edad. Nakaluwas ba siya o na failure or na pakya siya sa pagluwas? Nakaluwas o napakyas? Giyon sa man pagluwas nga namatay manon siya. Mao na inyong pamalandungan. Muna, misteryoso gid ning pamaagis Ginoo mga igsoon, di gyud pareha sa ato. Kita manggod og gusto tang muluwas, kinahanglan ang muluwas buhi. Lisod kayo pagluwas sa usa ka tawong patay. Nya muluwas siya sa mga buhi, nya siya patay. Nang dili na pwede. Pero kung ari kas Ginoo, lahi manggod ang iyang meaning sa kaluwasan, lahi sa dang iyang meaning sa kinabuhi. Ang kinabuhi para sa Ginoo mao ang pagkawalay sala. Ang tinuod nga kapildihan sa kinabuhi mao ang pagpakasala. Gilingay mong tupad na naakaroy sa pildi na ka, napildi ka. Ug ang tinuod nga kamatayon mao gyud ang sala. Mao nay tinuod nga kamatayon. Nya dili gani ka makasa, buhi ka. Mao na siya. Ang ato rong mga government leaders na isala wa. Oo niya, maningkamot sila pagluwas sa Pilipinas. Impas. Di sila makaluwas. Labi na ginang sala sa korupsyon, pamakak, bisag unsaon pagpangambisyon na usbon ang Pilipinas, di ginamausab. Karon ang Amerika naningkamot nga maluwas niya ang kalibutan pinaagis pagdakop atong presidente sa Venezuela kay dako kuno tong payuhot og drugas sa kalibutan. Nya nay nakatoy katumanan nga maluwas ang kalibutan or ang Amerika pinaagi aning pag-aristo sa presidente sa Venezuela. Kung ang ni-aristo nga mao ang Amerika, ang presidente sa Amerika mo'y nagsugo, way sala. O kining ilang pagbuhat ani, way sala, aluwas.
Pero otro sa silang mga makasasala na tiwas. Una, ang buhaton gyud nato, una, kung gusto tang muluwas, limpyuhi gyud ang imong kaugalingon sa sala. Dili makaluwas ang usa ka makasasala sa laing makasasala. Muna si Kristo nga nianhi way sala. Limpyo siya. O kay limpyo man, iyatang naluwas. Ug aron ma-maintain ang kalimpyo ni Hesus, iyang gidawat ang kasakit. Kay kani manggong sala mga igsoon, bunga gid ni 99% ang sala, bunga sa paglikay nato sa kasakit. Mulikay na gitas kasakit, kana bang imo na bang paningkamutan nga wa kay kasakit, anha jud ka diya makasa. Nge, lingi ana sa imong tupad, ingna wa ka sakiti anang imong naong. Ingna ba, ingna wa ka sakiti anang imong naong. Basta gapunay kag likay sa kasakit nimo sa imong naong. Mao nang imong kuluran imong buhok, imong kiskison imong kilay kay gisakitan kang katanaw, imong papuwa-puwahon ang imong naong nga luspad, imong papution ang imong naong nga lagom kay gisakitan kang katanaw, mulikay jud kana. Imong pintal-pintalan imong ngabil og puwa kay di ka ganahan magtan-aw. Mga inana ba? Basig makasa na ka. Tungod ana. Nya karon sa naong pa lang na nimo. Nung sunod, kaantos ka kanang naong sa imong kuyog ron. Unahan naglingi imong tupad, kaantos ka sa naong ana. Katong kuyog ni Musbalay karon, kaantos ka sa naong ato. Kanang kuyog ni Budes opisina, kanang imong kuyog diha sa pagpangalagad sa naso diha sa politika. Ang kuyog nako dinhis kumbinto. Ang ako mga kuyog nga mga pari nga nag-alagad sa Archdiocese sa Sugbo, makaantos ka ako sa ilang mga naong sad. Ana. Yang makaantos ta, congratulations, wa kay sa. Pero magpunay na gani kag reklamo, patay ka diha. Muna diri sa atong unang pagbasa, nireklamo ang mga Israelita ngadto sa Ginoo, ngadto ni Moises, kay di na sila ganahan mo antos didto sa disyerto. Nya sa ilang pagreklamo, unsa may nahitabo, nang nungha ang mga bitin o gipamaak sila, nangamatay kay nagreklamo man. Lingay mong tupad, ingna din agid ta mo reklamo. Ay nagyog reklamo kay motungha ang bitin. Ang bitin nanungha. Mautong sa dihang gipamaak na sila sa bitin, niduol na sad sila ni Moises. Moises, kaluy itaw tabangi mi. Ingon des Moises, ay lagi mo og kuan, ay mo reklamo. Ang gipahimos Ginoo ang cross nya gibutang ag bitin. Ang cross na ay bitin, so ang nakapatay nila mo ay gibutang sa cross nga imahin katong bitin nga bronze or tumbaga. Unya ang mutan-aw sa cross og sa bitin dili mamatay. Unsay pasabot ana? Ang mudawat sa ilang pagantos, kay kanang cross simbolo man sa pagantos, ang mudawat sa pagantos og dili na mahadlok sa bitin, pasabot di mahadlok sa mamatay, kay ang bitin may nahimong simbolos kamatayon, maluwas. Ato pa di ay kun mo antos ta nya anda magpakamatay, aluwas. Mo nay usas mga lungtad ana. Kinsang asawaha dinhi ang anda mo antos og magpakamatay para sa bana ta sa kamot. Sige, adi mo maluwas. Magsige man gini mo reklamo sa inyong bana.
Nya di sa mo anda magpakamatay. Tutukin na inyong banay na mao gini mo patay na ako no. Akin sa mga banaha sa dinhi sugod karon andam gyud mo moantos og magpakamatay para sa inyong asawa tas kamot. Luwas mo, luwas. Na iniisa duha ka buok, luwas mo. Kinsa ninyo dinhing mga parishioner nga andam moantos og magpakamatay para sa parish priest, tas kamot. Unsa may inyong buhaton? Sus, tanawa. Luwas mo anoy. Luwas gyud mo. Antos mo, palit og slat na luwas mo. Oy karon ikaduharong adlaw sa nobinaryo sa Pista Senior sa atong Archdiocese dito sa Basilica. Nakasimba na mo? Pwede ra gyud mo dili manimba dito kay dunata dinhi say nobina og Pista Senior sa atong parokya. Magsugod ta karong January 22 adlawng Huwebes nya magpista ta dinhi inig January 31. Gusto mo magsinulog ta? Ang naong ninyo gisayon na lamos gasto anada nya anda mo mo gasto. Oy, nagmeeting na may gabi sa PYCC o sa atong PPC o sa PFC. Nya nakadesisyon na ta nga magsinulog ta. Nya aron maaligre, himuon natong gamay nga kompetisyon. So doon natay siyam kakabahin dinhi, kabahin 1 ngadto 9, kada kabahin mohimo og ilang sinulog contingent. Magtinabangay sila. So siyam ka contestants ang atong gi-expect. Nya doon natay magasto gid ani. Kay sa ato pa lang subsidy nila mohatag na tagtag 15,000 para na sila initial nga magamit-gamit. Pero kuwang gud kay nas tanan. Nya ang ato sang premyo murag magpila toy first ato murag 70,000 man siguro to 70, 60, 50 no? First, second, third niya ang atong sige na consolation 20 so aron maaligre among gi-budget da sa tanang mga sounds pa mga uban pang mga expenses moabot gyud mga gamay ra noon 1 million ra ang atong magastong 1 million. So mo na aron ta maaligre pun-an nato atong slot tulo man ni kabuok butangan natong special slot ra ni kay gikan ra ni karon hangtod sa January 31. Iguman ana maabot na to ning number ani nga slot o dili wa tay mahimo. So para ra ni karong hangtod January 31 ang tema day nato sa atong sinulog karon dinhi sa atong parokya Pit Senior selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Atong isangyaw ang paglaom nga mosayaw ta ni Santo Niño bisan pa man og dunay mga trahedyang nahitabo nato linog ug kadtong baha. Nga kun mosayaw lang ta para ni Santo Niño mga liya ta niya og magpuyo sa iyang kinabuhi gitudlo nato mugawas gyud ang bag-ong paglaom. Sama sad sa gipaakag mga bitin nga kun mutan-aw lang sila sa cross nga mao ang presensya sa nag-antos nga Ginoo maayo gyud sila. Mo na ang ato sangan sa atong slot mao ra sad ang atong tema. Angan sa slot niya ang abbreviation kay PSSPP. PSSPP. Anaw lang din ito pag-pronounce. Pit Senior Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. PSSPP. Tag 100 yapon and the slot
starts now. Now na. So, ikaugma, sugod na tag report pilay halin ha. Nya akong gihangyo, kay 10,000 man ni ka slots, tag 100 pesos, 10,000. Nya ang lumulupyo sa Compostela, 60,000 man ta, more or less. Bisag makakuha lang ta na og mga 10,000 tingali, no? Nya unsa mo na pagkuha, tanan nga mga chapel leaders, mga gikan sa kabahin, kay kamo man sad mo i-representante nga mo contest, hangyua ang tanang pamilya sa inyo nga mo palit og slot, bisag usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Nya kamo sang mga online parishioners, punin ninyo ang inyong sakripisyo sa tulo ka slots nga Grace, PSSP o DPR, puni aning PSS PP. Ana. Usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Makuha na natong 10,000. Gaan ra kay nastanan. No? Gaan ra gyud kaayo. Sige. Saman. Ana o ana? Ana? Ana ha? Nya manayaw mo. Oh, aritas loyo, perting dakuha sa atong lugar loyo. Bisan pag sad-sad patadi hangtod mga bali ang tuhod. Mao ni usas atong mga grasya dinhing gihatag sa Ginoo kay dako ning yuta sa loyo nya nalimpyo na nato gani ang mga 4,000 ka tawo atong concert sa Sweet Notes gilamoy ra diri sa loyo, wa ra ka kuan nakatag-katag ra. So bisan pag pila ka buok mo tan-aw aning atong sinulog, ay hotdon ta na diyan puno ng loyo sa atong sinulog puhon nya manayaw tang tanan kuyog tas mga kuan di ra basta ko kamao mo sayaw pero manayaw ta ha. So sa toy atong bag-ong slot ikaupat nga special Kotobras January 31 PSS PP nya matod pas atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mga igsoon, kutob sa mga tao nga mo aktibo sa simbahan ug mo sakripisyo sa iyang isig katao ug mga lagad, doon nagay makabot nga kaayuhan. Kutob sa mosupak sa Ginoo ug mga lagad sa ilang kaugalingon maghinakog, doon nagay makabot nga kadautan. Muna karon sa ato mga politicians, kasagaran Dios mga buangon karon nagkalitsi-litsi o nagkayawa-yawa ng ilang kinabuhi. Ambot og tawgon baka nato nagmirisi. Pulos sa mga makita gid nato ay ilang mga naong ang ilang mga decisions karon murag bunga gis karatol, pero kutob sa mga politicians nato nga nagantos, gidaog-daog, gikan sa kinatasan hangtod sa kinaubsan, makita man nato sa palibot, relax gyud og mga naong unya kanunay nagbuhat og kaayuhan para sa katilingban. Mao na iampo nato nga ang mga tarong nga politicians nga andam mo antos, andam mo buhis sa ilang kinabuhi para sa nasod, mauntay ituboy og matuboy sa pangagamhanan sa sunod nga eleksyon. O kining mga buangon nga mga politicians nga nagsigil ag pangawat, naghimo na sa bag-ong budget 2026, purti na sang dakuas gi-budget para sa mga ayuda, naot untang mga wagtang na silang tanan. Ug unsaon man pagwagtang, ang Ginoo nalay mag-igo unsaon pagwagtang nila. Di sila angayan nga ibutang sa pangagamhanan, kay ilang gilusno ang atong paglaom. Gilusno nila ang kinabuhi sa atong mga batanon. Maglisod nag-eskwela, nibaha pagyud ang drugas. Ako sigil akong kadawat og text, pader iampo diri sa amo na malik na ang drugas. Ngano man sa inyo wa? Tuan na. Lingi lang mo das kilid.
Mao na iampo ni nato nga ang selebrasyon karon sa Nazareno nga naghandom sa pag-antos o kamatayon ni Kristo nga nakaluwas nato gikan sa sala, muipikto unta sa kinabuhi sa atong mga katawhan, labi na leaders. O ang ato sang pag-celebrate niining Santo Niño, ang balaang bata nga nag-auhag nato sa paglimpyo nato gihapon sa sala, aron malimpyo ang atong kasing-kasing mahimong sama sa gagmayng bata, muipikto sad sa atong kasing-kasing. Manindog ta.